sakit. Daghan jud ka. Nakaroy bagong masakit. Gikan sa lugar sa mga incheck. Tanan pwedeng matakdan. Gagmay dagko, pobre adunakan. Aron kita makahalikay. Magpuyo lang Diyos balay. Dili gayod kita manggawas. Aron walay sakit silawas. Hala, mga tao, pamauli mong sayo. Kay adunan nay kurpyo, halos tanan manirado. Kutob ragyos alas 8, magdistansya. Una kita, bisag usalang kadupa. Tumanon ta kining tanan, aron ang virus dili managhan. Nagwantis ug nanghimas sa kamot termina manghugas. Adunay nanggiguol, wa nay mapalit nga alkohol. Mga saging, mga itlog, gipang kumprahan, mahurot na kamong limon. Luy agi timpla kay kuno kontra sa corona. Gipatuban ang isikyo, namingaw ang merkado. Nagreklamo ang katauhan, wa nay unod ang ilang tiyan. Pamilya nangagot man, wa na sila'y pangabuhian. Tungod ni ining quarantine, nagdalag COVID-19. Hala. Wa dam ka, may gimayor, nanawagan sa mga senador. Mga pobre atong tabangan, pamulitika, hikalimtan mo serbisyo sa publiko. Unahain taw ninyo likok, ngarita bang digto, aron mga tao dili mapasmo. Mga bugas ug dilata sa barangay gitadtad na. Goberno ni saad na nga manghatag na og kwarta. Halos tanan excited na kaysa sardinas gibidli na. Apan ang uban nagrally na, social distancing gisopak na. Hala, kung magsamok jud sila ay kahadlok paniruha. Sa pulis ni mando na, si Dugo Suki. nasuko na. COVID-19 arang kahaka, katawhan na taaranta. Ang uban usab nagduda, madiskwido ilang kwarta. Ang sultis presidente ay kagool may kwarta. Hatagan kamong tanan. Bana. Parang tira na. Dali sa ko. Kwarta. Alpa sa tingko mo na.